kaigsunan ko diha kang Kristo. Sa Mateo Kapitulo 25 mao usa ka sambingay sa napulo ka mga dalagang berhen. Ang lima sa mga maalamon nga mga berhen taliwala sa napulo kay nangandam sa lana aron sa pagpahayag sa lamparahan. Apan ang uban nga mga buang-buang nga lima ka mga berhen kay nahutdan sa lana. Sa diha nga sila nakadungog sa tingog nga ang pangasaunon kay padulong na, ang lima ka mga buang-buang nga berhen minglakaw aron sa pagpalit sa lana. Apan sa diha nga mibalik sila, ang ganghaan ngadto sa kumbira sa kasal kay gisarad-an. Sila nang hangyo nga ablihan ang pangganghaan para nila, apan sila nakadungog lamang sa walay paglaom nga tubag. Wala ako makaila kaninyo. Dinhi ang napulo ka mga berhen nagsimbolo sa mga magtotoo nga nagulat para sa Ginoo, nga mao ang pamanunon. Sa diha nga ang Ginoo nga atong pamanunon ang katong mga magtotoo nga nag-andam gyud silang mga kagalingon ug maghulat sa Ginoo makasulod sa kumbira sa kasal. Apan ang importante diri mao nga dili tanan sa napulo ka mga berhen nga naghulat alang sa Ginoo makasulod sa kumbira sa kasal. Ang napulo ka mga berhen na sayod nga ang pamanunon kay maabot na og naghulat alang kanila. Apan ang lima kanila dili makasulod sa kumbira sa kasal. Kini kasama sa uban nga mga magtotoo nga sa diha nga sila muhiusa uban sa Ginoo nga atong pamanunon, sila maluwas ug makatagamtam sa kinabuhi nga dayon. Apan bisan sa taliwala sa mga tawo nga midawat sa ebanghelyo ug mingkubisal nga sila magtuo sa Dios, adunay mga pipila sa mga tawo nga dili maluwas. Sila sa pagkatinuod nagunahuna nga sila mingtuo ug sila mingtambong sa simbahan ug sa pagbuhat usab sa pipila ka mga buluhaton sa simbahan. Apan kung sila dili makasulod sa gingharian sa langit, unsa ka walay pulos niini? Dili lamang kay walay pulos apan ang resulta kay makakalisang kaayo. Busa kinahanglan nga dili ta modala sa atong Kristohanong kinabuhi. Sasama ni ana apan kinahanglan maana atay tinuod nga pagtuo nga kita maluwas nga nasayod sa kabubuton sa Dios. Sa niini nga sesyon ug sa sunod nga sesyon, atong tan-awon ang mga kaso din kamo magunahuna nga kamo nagtuo diha sa Ginoo apan dili maluwas. Ako nag-ampo sa ngalan sa Ginoo nga klaro ninyong masabtan kung unsa nga matang sa pagtuo nga kinahanglan nga naagid kamo pinaagi sa mensahe ug makahimo sa pagtagamtam sa kinabuhi nga walay katapusan. Mga kaigsunan ko diha sa kang Kristo. Sa Mateo Kapitulo 7 bersikulo 21 nagingon, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kun dili kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa akong Amahan nga tua sa langit. Ang pagtawag sa ni Jesus nga Ginoo Ginoo nagpasabot nga sila nasayod nga si Jesus mao ang manluluwas. Busa kini nagpasabot nga bisan sa tiwala sa mga tawo nga mingangkon nga si Jesus mao ang ilang manluluwas, may mga tawo nga dili makasulod sa gingharian sa langit. Sa mosunod nga mga bersikulo 22 hangtod sa 23, kini nag-ingon, niadtong adlaw daghan unya ang moingon kanako. Ginoo dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios, nanghihingilin sa mga yawa og nahimong daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan. Apan ingnon ko unya sila wala ako makaila kaninyo. Mga makakasala pahawa kamo. Bisan pa nga sila moingon nga sila mingtuo sa Ginoo ug bisan pa kon sila anaay nabuhat. Sa ngalan sa Ginoo kon sila nagabuhat sa kalapasan, ang Ginoo mingon wala gid ko kamo ikaila. Sa unang Juan Kapitulo 1 bersikulo 6 nagingon usab, kung mingon kita nga nahiusa na kita sa Dios apan nagpuyo di ay gihapon diha sa kangitngit na makako kita og wala magkinabuhi sumala sa kamatuoran. Kini napasabot nga kung ang usa ka tawo nga nagpuyo sa kabakakan sa kalibutan nga nag-ingon, ako adunay pakigambitay diha sa Dios, ako nagatuo sa Dios, kini kay usa ka bakak. Sa Mateo Kapitulo 13 bersikulo 40 hangtod sa 42 nagtandi niini nga mga katawhan ngadto sa mga bunglayon. Kini nag-ingon, sama nga ang mga sagbot tipuson ug sunugon mao usab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Ipadalaon niya sa anak sa tawo ang iyang mga anghel. Hipuson nila gikan sa iyang gingharian ang tanan nga mao'y nakaangin sa mga tawo sa pagpakasala. Lakip ang tanan nga nagbuhat og dautan. Itambog sila ngadto sa kalayo nga nagdilaab diin maghilak sila ug magkagot ang ilang ngipon. Sama sa usa ka mag-uuma nagbahin sa bunglayon gikan sa mga trigo sa tingani, ang Ginoo ang mutunga sa mga tawo nga adunay sayop nga pagtuo sama sa mga bunglayon diha sa katapusan sa kalibutan, sa ato pa sa panahon sa paghukom. Iyang ibutang katong mga nagabuhat sa kalapasan ug sa hinungdan sa uban nga mapukan sa kalaglagan, bisan pa nga sila moingon nga sila mingtuo. Ibutang sila ngadto sa kalayo sa impyerno. Bisan kung sila motambong sa simbahan sa Domingo, muhatag sa kanapulo or tithes, mga halad sa pasalamat o sa pagbuhat sa daghan pang mga bulaton sa simbahan, sa mga tawo nga nagabuhat sa kalapasan kay magkagot sa ilang mga ngipon diha sa kangitngit.
Mga kaigsunan ko diha kang Kristo. Dayon kinsa mga tawo nga nagabuhat sa kalapasan. Sa unang Juan kapitulo 3 bersikulo 4 nagingon, unsaon man pagkatao pag-usab sa usa ka tawo nga tigulang na, makasulod pa ba di ay siya sa tiyan sa ginahan aron magpakatawo pag-usab? Nangutana si Nicodemo. Kini kikalapasan og sasala sa paglapas sa mga pulong sa Dios, ang balaod sa kamatuoran. Kadtong sa pabuhat sa mga butang nga ang Biblia nagsulti kanato nga dili isa pagbuhat. Dili isa likway ang mga butang nga ang Biblia nagsulti kanato nga isa likway, ug dili magbantay sa mga butang nga ang Biblia misulti kanato sa pagbantay. Ang tanan kay sala. Sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 hangtod sa 10 nagingon, sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tawo nga makihilawason o nagsimba sa mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o nakikilawas sa isig kalalaki o isig kababayi o kawatan o hakog o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balao dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ang dalo kay mao ang mga ibog sa salapi o pagkaon. Ang mga tigsultig pasipala mao kadtong pagbutang-butang og mutunglo sa uban. Ang mangingilad mao ang mga tawo nga kuhaon ang mga kabtangan sa ubang mga tawo sa lapi pinaagi sa kusog. Ang pipila sa mga magtotoo nga naningkamot sa pagpuyo pinaagi sa pulong ug dili mobuhat sa bisan unsa nga dili matarong kay matintal human sa pipila ka panahon ug sa pagbuhat sa kalapasan. Pananglitan, atong tagdon ang kaso sa pagsunod sa mga adlaw nga ipagpahulay. Ang atong mga miyembro minghalad sa tibuok Domingo sa tubangan sa Dios sa pagahin silang panahon sa pagsimba ug sa pakigambitay uban sa mga igsoon sa pagtuo. Apan ang mga tawo nga mintintal ninyo musulti kaniyo sa pagtambong ug pagsimba ug unya buhaton ang kalibutanon nga mga kalingawan. Sila mauhag kaninyo sa pagtagbo sa pagdula, sa golf, pangisda, pagsakasaka sa bukid or mountain climbing, mga salida o mga sports nga dula o magkatigom pa og dugang mga salapi o makatagamtam sa kalibutanon nga mga meeting. Sila maingon ngano mula ka magkasalisod nga Kristohanong kinabuhi. Ang uban nga mga Kristohanon makabuhat man bisan unsa ug nganong magpa-espesyal man ka. Busa kung ilang ibutang ang ilang kasing-kasing diha sa kalibutanon nga mga butang sa hilabihan nga sama niini sa inyong hunahuna posible ba kini para kanila sa paghalad sa usa ka buhi nga sakripisyo diha sa espiritu sa kamatuoran? Kung magpasagad kamo sa pagsimba nga mao ang bisik nga mga butang sa pagtuo kamo malayo lamang gikan sa Dios. Kung inyong dawaton kini nga mga tentasyon sa diha nga kamo mubuhat sa mga butang sa pagtigayon o sa pipila ka mga negosyo, kamo kay manikas sama sa kalibutanon nga mga tawo nga nagingon. Ang uban kay nanikas, mao nga ako dili mabuhi nga walay pagpanikas. Bisan ko kamo usa ka ansiyano o usa ka dikon usahay nga moinom kamo og makahubog nga mga ilinon ug pagpanigarilyo. Sama usab sa wala pa ninyo gidawat ang Ginoo. Kamo masuko og magkinabuhi sa usa ka maibugon nga kinabuhi. Apan sa inyong hunahuna ako mingtambong sa simbahan. Mao nga ako maluwas, ako gipasaylo pinaagi sa dugo sa Ginoo. Apan sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 19 hangtod sa 21 nagingon, sayon kaayo sa pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayon nga mga paghihilawas, huga og hilas nga mga buhat, ingon man sa pagsimba og mga Diyos-Diyos o pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkamapalahubog, pagkamapatuyuangon sa lawas ng kaibog, o guban pang mga butang nga sama niini. Busa pasidadaan ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto. Ang magbuhat niini mga butang nga walay dapit sa gingharian sa Dios. Sama sa giingon ako nagpasidaan kaninyo. Kini nagpasidaan bisan pa sa didto sa daang tugon o kini kanunay nga gipasidaan pinaagi kang Hesus, ang iyang mga tinun-an og sa ubang mga tawo sa Dios. Bisan pa kung kamo nag-angkon sa inyong mga pagtuo diha sa Ginoo, kung kamo dili mo talikod gikan sa sala apan mobuhat gihapon sa kalapasan, dili makapanunod sa gingharian sa Dios, mao nga mahulog lamang kamo diha sa impyerno. Ang uban pa nga mga buhat sa unod kay gihulagway diha sa mga taga-Galacia. Sa ikaduha nga katunga sa Roma kapitulo 14 bersikulo 23 nagingon, apan kung mukaon siya nga may pagduduha, hukman siya sa Dios kay mikaon man siya nga wala ipasikad ang pagtuo, ug sala ang pagbuhat sa ingon. Ug sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 17 nagingon, busa ang tawo nga nasayod unsay maayo nga buhaton apan wala magbuhat niini nakasala. Bisan palagi ni ana bisan unsa nga butang nga ang Dios wala mahimuot kay sala og kalapasan. Unya makapangutana mo, pananglitan, kung ang usa ka bagong magtuto dili maluwas tungod lang kay siya miingon sa usa ka bakak, unsa day kadaghana sa mga tawo ang tinuod gyud maluwas. Syempre dili ka mo makasalikoy sa inyong tanan nga mga diha dayon human sa inyong pagdawat sa Ginoo. Apan bisan wala pa kamo makasalikoy sa inyong tanan nga mga sala, kung kamo moampo og naningkamot sa pag-usab sa inyong kaugalingon, kamo anaa sa proseso sa pag-usab. Og kini nagpasabot nga kamo adunay pagtuo.
Ang Dios dili mo ingon nga kamo dili matarong apan ilhon kamo nga kamo adunay pagtuo nga maluwas. Apan kung kamo wala pa gani maning kamo sa pagsalikway sa sala apan nagbuhat gihapon hinuon sa mga buhat sa unod nga ug mas namansahan pa sa kalibutanon nga magbutang, bisan pa kung kamo mo kumbisal ako ming tuo, kini mahimo lamang og usa ka kabakakon. Busa kung kamo tinuod nga ming tuo diha sa Ginoo, sa gayon nga kamo makasala kinahanglan mo talikod kamo sa diha nga makaamgo kamo niini ug dali nga usabon ang inyong kasing-kasing sa hingpit. Apan sa taliwala sa mga sala, may mga sala nga mahimong mapasaylo samtang adunay mga sala nga dili mapasaylo usab. Sa Biblia atong makita nga adunay mga sala nga kinahanglan dili gayon natubuhaton samtang may pagtuo diha sa Dios. Sa ato pa sala nga dili mapasaylo. Sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 16 hangtod sa 17 nagingon, kung may makakita sa iyang isig ka magtutuo nga nakasala apan sala nga dili mosangpot sa kamatayon, kinahanglan magampo siya sa Dios. Hatagan sa Dios ug kinabuhi ang maong magtutuo. Kini alang lamang ni atong nakahimog sala nga dili kamatay. Apan adunay sala nga mosangpot gayud sa kamatayon ug dili na kinahanglan nga magampo pa kamo alang niini. Sala ang tanang buhat nga dili matarong apan adunay sala nga dili mosangpot sa kamatayon. Sa mga tawo nga magabuhat sa mga sala nga dili mosangpot sa kamatayon, kinahanglan nga makugihon kamo sa pagampo alang kanila ug pasidad-an sila aron nga sila motalikod gikan sila mga sala. Apan kamo kinahanglan usab nga mahibalo nga adunay mga sala nga padulong sa kamatayon nga dili mapasaylo. Karon, hisgutan nato ang matag usa sa mga sala nga masangpot sa kamatayon. Una, kini mao ang pagpasipala nga nagasulti og paglihok batok sa Espiritu Santo. Sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 31 nagingon, tungod niini sultihan ko kamo, ang mga tawo mapasaylo sa bisan unsang sala nila ug sa bisan unsang sulti nila nga dawtan. Apan dili mapasaylo ang magsultig dawtan batok sa Espiritu Santo. Usab, sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 10 kay mabasa, apan miingon ang anghel kanila, ayaw kamo kahadlok. Aniya ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay kaayo sa tanang katawhan. Ang nagstorya batok sa Espiritu Santo maong literal nga giingon. Pananglitan, nakita ang mga buhat nga nanghitabo pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Kung kamo moingon nga kini kay buhat sa yawa o ni Satanas, mao kini ang pagsulti batok sa Espiritu Santo. Nga giingon nga ang Espiritu Santo maong hugaw nga yawa o Satanas. Usab, ang pagpasipala batok sa Espiritu Santo human makakita sa mga buhat sa Espiritu Santo nga nahitabo kay naglimod sa mga buhat sa Dios uban og sa kagalingong dautan og sa pagsamok sa mga buhat aron nga ang buhat sa Dios kay dili matuman. Pananglitan, kini mao ang kahimtang sa katawo nga nagpakailap sa bakak nga mga hugihong ug minsulti og kadaot mahitungod sa kasimbahan, di na mga buhat sa Espiritu Santo kay napakita gyud nga kini mao daw kay usa ka erehes or storya lang og sayop. Dili kini pagpasipala sa usa ka tawo nga mao ang usa ka binuhat apan kini nagatindog batok sa Dios ang magbubuhat ug nagbabag sa iyang mga buhat nga matuman. Mao nga kini kay usa ka makalisa nga sala. Dugang pa ibaba pa niini nga level kung ang usa ka tawo mohimo-himo og storya o moplano aron sa pagbarog batok sa mga buhat sa Espiritu Santo. Kini mao ang paglihok batok sa Espiritu Santo. Sa Marcos kapitulo 3 bersikulo 20 hangtod sa 22, atong makita nga mga Odeo nagpasipala batok sa nga pagsulti ug paglihok batok sa Espiritu Santo. Kini nagingon, ug unya misaka sa Jesus sa balay, ug ang mga panon sa katawan midugok na usab nga tungod ni ana, wala na gani sila makagayon sa pagpangaon. Unya misulod si Jesus sa kabalay ug nagtigom na usab didto sa dakong panon sa katawan. Tungod niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, wala na higayon sa pagpangaon. Sa pagkasayod niini ang iyang mga kabanay, nangadto sila aron sa pagkuha kaniya ug nabalitaan man nila nga nabuang siya. Unya pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nangabot gikan sa Jerusalem ingon, anaa kaniya si Beelzebul. Ang pangulo sa mga yawa mo'y naghatag kaniya gahom o sa paghingilin sa mga yawa. Lakip sa mga tawo nga nakadungog sa mga balita mahitungod kang Hesus ang katong mga tawo nga mga maayo ang ilang kasing-kasing nga mituon niini og muhatag sa himaya sa Dios. Apan ang mga tawo nga dautan wala motuo kanila, apan hinuon sila naghimo og dautan nga mga pulong mahitungod kang Hesus ug gikatag kini. Dugang pa, kini dili mga hentil ang wala makaila sa Dios o sa ordinaryong mga tao, apan ang mga eskriba nga nagtuon sa pulong sa Dios ug sa mga Pariseo. Sila nagunahuna pinaagi sa balaod bisan pa nga sa pagsagulo sa tibok nga kasuguan. Apan sila wala nagabuhat niini. Sila wala manggali motuman sa pulong diya sa ilang mga kasing-kasing. Busa, ang ilang espirituhanon nga mga mata kay ngit-ngit. Mo nga sila wala gani makailangan sa Jesus mo ang pulong mismo ug sa katapusan sila mingsulti og mitindog batok sa Espiritu Santo.
Sa Marcos Kapitulo 3, versikulo 23 hangtod sa 26 nagaingon, tungod niini gipaduol ni Jesus sa mga tawo o gisunginlan niya silag mga sambingay. Unsaon man ni Satanas sa paghingilin kang Satanas. Kung ang mga tawo sa usa ka nasod mag-unay pag-away, mapukan ka ng nasura. Kung ang mga sakop sa usa ka panimalay mabahin o mag-unay sa pag-away, mabungka gayud ka ng panimalaya. Busa kung ang gingharian ni Satanas magkabahin-bahin, dili kini mulungtad kung dili mapukan o matapos hinuon. Usa ka nasod o usa ka pamilya dili makatindog og ngaligon kung adunay mga problema sa sulod. Bisan ang kalibutan sa mga espiritu nga dautan adunay hingpit nga patakaran, mao nga mga demonyo dili magapahawa sa mga yawa o ni Satanas sa pagpahawa kang Satanas. Ang uban nag-ingon nga kung ang usa ka babayi sa lamangkera, mamarang o usa ka shaman naghimo og exorcism, ang yawa mahimong mahilom. Kini dili tungod kay si Satanas gipapahawa pud ang Satanas. Kini tungod lang kay ang yawa nagpabilin nga kalma sa kadali tungod kay ang mga tawo nagsimba niini ug naghatag og exorcism nga pagkaon. Human sa pipila ka mga panahon kini molihok na pud sa mas grabe aron nga makadawat sa pagsimba pag-usab. Kung ang mga tawo mo simba niini pag-usab kini mo kalma na pud sa kadali. Ug human sa pipila ka panahon kini musugod na pud sa paglihok. Kung kini magpadayon ang tibok pamilya maguba. Dili ka mo makapapahawa sa mga yawa pinaagi sa exorcism o ritual ug magbutang og sa kanting-anting. Apan kamo nagtawag sa mas dautan nga espiritu. Busa aron sa pagpahawa sa dautan nga mga espiritu, kinahanglan gyud nga aduna kamoy lig-on nga espirituhanon nga otoridad kaysa sa dautan nga mga espiritu. Ang mas lig-on pa kaysa ni Satanas kay mao ang Dios. O kita makahimo sa pagpugong sa mga espiritu nga dautan sa diha lang nga ang Espiritu Santo nga mao ang usa sa Dios kay molihok. Ang musunod nga mga bersikulo 28 hangtod sa 29 nagingon, sapagkat tinuod, magaingon ako kaninyo, nga mga tao papasayloon sa tanan nilang pagkasala ug sa bisan unsang pagpasipala sa ilang pagalitukon. Apan bisan kinsa nga magpasipala batok sa Espiritu Santo dili gayud pagapasayloon. Hinunua pakasad-on siya sa sala nga dayon. Ang balaan nga espiritu mao ang Dios ug kung kamo magpasipala sa mga buhat sa Dios sa pag-ingon nga kini mao ang buhat sa mga demonyo ug kung kamo musulti batok ug mubuhat batok sa Dios unsaon nimo nga maluwas pananglitan kung ang mga anak pagaludan sagpaon ug miingon ug dili maayo nga mga pulong batok sa ilang mga ginikanan sila dili gani makahimo sa pagtawag sila mga ginikanan nga amahan o ginahan bisan unsa pa kamo ka malasigon nga magkinabuhi didha sa pagtuo kung kamo nagpasipala sa Espiritu Santo kini nagatindog gayud batok sa Dios kung ang usa ka buhat sa Dios kay makita ang mga tawo nga adunay maayo nga kasing-kasing ug ganunay komunikasyon sa Dios malipayon og mohatag og himaya ngadto sa Dios. Apan ang ubang mga tawo bisan pa sila miingon nga sila mingtuo sa Dios kay nasina og nanagsulti sila batok sa mga buhat sa Espiritu Santo. Sila nagingon, ang mga timailhan o mga katingalahan ay tamo lamang ni adtong 2000 ka tuig na ang mga milabay. Ang pagpadayag og komunikasyon diha sa Dios sa tapos sa kaniadto ug mihisgot may tungod sa mga buhat sa Espiritu Santo nga kini mao ang mga buhat ni Satanas ug sa mga tawo nga nagbuhat niini nga mga buhat kay mga erehes o surya lang. Apan sa Juan Kapitulo 4 versikulo 48 nagingon, si Jesus miingon kaniya, wala gayo kaninyo mutuo kanako gawas kung makakita kamog mga milagro. Usab, si Jesus ug ang mga apostol nagpamatuod sa buhi nga Dios pinaagi sa paghimo sa mga ilanan ug mga katingalahan. Si Esteban ug si Philip naghimo og mga kahibulungang mga milagro bisan tuod sila mga dikon lang. Ug pinaagi nini, mao nga daghang mga tawo ang miadto sa pagtuo sa Dios. Ang Dios nga mao gihapon kagahapon ug karon nga nagpadayag sa mga ilanan ug mga katingalahan pinaagi sa mga tawo nga iyang gipahimutan. Pinaagi niini nga mga buhat, siya nagpamatuod siya kagalingon. Busa kung ang usa ka tawo nagsulti batok sa mga buhat nga gipakita sa Dios pinaagi sa Espiritu Santo, kini kay nagpagpasipala ug mitindog batok sa Dios o kini nga sala kay dili mapasaylo. Kung ang usa ka tawo magapasipala sa Espiritu Santo pinaagi sa mga pulong nga nag-ingon nga siya mingtuo sa Dios og nasayod sa Biblia, siya kay halayo gyud gikan sa pagamayo ug siya walay kalabutan sa Dios. Mao nga ang Dios nagaingon nga kini nga matang sa tawo dili mapasaylo sa niini nga panahon ug sa panahon nga maabot. Apan sama sa miingon, ug ang tanan nga magasulti batok sa anak sa tawo kini pagapasayloon kaniya. Sa pipila ka mga kaso ang usa ka tawo nga wala makadawat sa Espiritu Santo wala mahibalo sa kamatuoran kay makapasipala sa mga buhat sa Espiritu Santo. Kini kay dili pagbarog batok sa Dios, apan kini mahimong maisip nga sama sa pagsulti batok sa anak sa tawo. Mao nga kung sila maghinusod sa hingpit sila mapasaylo. Kabahin sa ikaduha nga sala nga nagsampot ngadto sa kamatayon, akong ipasabot kaninyo sa sunod na nga sesyon. Mga kaigsunan ko diha ka Kristo.
Sa diha nga nagsangyaw ko sa pagpuka o revival, sa ubang mga simbahan kaniadto akong giwali kini mga sala nga mosangbot sa kamatayon. Unya ang mga membro ug bisan ang mga leader kay nahibulong nga nag-ingon nga sila wala mahibalo nga dunay mga pulong ni ana diha sa Biblia. Bisan sa diha nga akong nawali sa mga tawo nga nagbuhat sa kalapasan dili maluwas, bisan pa nga sila moingon Ginoo, Ginoo, daghang mga tawo ang miingon nga sila wala mahibalo nga dunay ingon ni ana nga pulong. Tungod gid sila wala mahibalo sa mga pulong nga tin-aw nga gisuhat diha sa Biblia. Mao nga daghang mga tawo ang napalayo sa kamatuoran ug mitindog batok sa Dios. Busa sila kanunay nga naganto sa mga pagsulay ug mga kalisod ug sa katapusan mahulog ngadto sa dalan sa kamatayon. Ang tanan kaninyo nga naminaw niini nga mensahe karon kay dili na kinahanglan moadto sa mga buang-buang nga paagi. Apan giawha ko kamo nga sa pagpuyo sa kamatuoran ug kahayag ingon nga mga anak sa Dios. Busa ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kanunay niyong masinati ang gahom sa Espiritu Santo nga mutabang kanato, mugiya kanato ug mupanalangin kanato ug piliun ang tulid nga laktod nga paagi sa gingharian sa langit. Amen.